So karon guys, tanaw sa nato agbay sa kuan tambubuan diri am to tapit dia. Na. Ano dako-dako na siya, dako-dako na dyan. Run. Matay dana. Oy, gino. What's up guys? Welcome to my channel. So karon day mga kabay. So karon guys, nami buhaton karon magkuan meron magdaog mi og bay sa bubuyog, magdaog mig bay sa tambubuan day. So buyog lagi. Sakit mo gud og makatuso amo utuso gud ijang kuan ba to murag dago. So karon day mga kabay, amo tong daoban ron kauban ni mga kuan da. Mga yagits diri da. Sa ang kauban yung pagumangkon da. So ato sang tanaw tong bay sa tambubuan bay sa bubuyog nasa kuan nasa yuta nakakuan nasa yuta nakabutang. So ato sang subayon. So naman nasaag din ni kuan aso ta taon kay muram to kada kauguan good. Muram to kada kaugan ng naay. Kuan na? Muram to kada kaugan ng naay bula. So dingin na. Ibinin sa diha Diha kay to sa tanawon kung sa to kada atong kuan na. Amo sa tanawon ba? Ma. Amo sa tanawon. Ha? Dara ka soy? So karon guys, tanaw sa nato agbay sa kuan tambubuan diri am to tapit dia. Diri dia. Medyo libon jud ni mga kabay. Bantay-bantay man tanay kita sig banakon masig pakulangan. Ina og manlupa din neron inijahay dumig dagan neron. Oh, dari am to dapito da. So, ay lang bantay lang dadik sa. Ato sang tanawon diri tagi dix kay murag nato dadapit na dia na. Nato dia na. Lagi. So tanaw sa nato mga kabay ya. Mahinahinay lang ta diri. Ukoy. Nahinay. Nagnaan ko diri ara naw. Tara to. Hawa mga kabay sa ibalik ta dag kamera tanaw na hani pakita ni dyan hawa. Murang pagbulak ka na ka to ha? Oy, nandito ang butuan ay. So na mga kabay na number mo na yung lupa-lupa-dix. Kita nyo dyan? Ha? Dagan ka na? Naman? Na mga kabay na. Na. Kita mo na? Na. Oh no! Ano, dako-dako na dyan. Dako na dyan. Dako na dyan. Daliar, hindi ko ikat ng pagtanaw na itong una kaya di man na yung anak ka. Ya, juna rade ayah. Rade ko agin anak. Agbay na kay. Naman da sa agbay mo nagbayag katong na ijang kuan ba pangananadex nang ijang bangag. Uy, magbutuan. Ay ijang kuan ba nadto sa gilid na spikas. So sama na nato pag kana niya. Gas malupad na. Ugari po dapit sakto na. Madyo na tambunan dito para din nakalupad madyo na di nakalupad og kuan na. So karon mga bay manguha tagkuan lukay ngani try po nga na Mulupad na. di lagi ta manguha lagi ato ta manguha dito ta. So manguha sa miglukay mga bay kay dauban na ni ron nakabaron. So karon day guys, so karon day mga bay nagkuha na migwada tawag nga ni lukay ko kan Langkay. amo yung daigan ron dara kasi likod naman ha kay og kanilupad ug malupad yun. Karang mga bay ka niya, mga pagdao. Asal kaya na din. Ladyo ra ka duk oy buang nga. Patay. Maglisod pug kamera ay. Kay mo pandol ada. Ayan, kinarbay ko an. Nahihangin. Uy. Ug mo aso? Ala, magkanay ka ani gatay ni. Diri alam mo to diri ta dia mag ato ipasigas ani una. Ko diri. Diri ar ko. Bu ay sabab puti lupad. Tayo na.
Puap lang kayo. Uy. Puap lang kayo. Smusa na kayo. Sige, minit yan. Okay na kayo na. Dara, ang suto mo siya. Sigaw sa idaan. Patay yung bugjo na. Bugin na. Butang na may dito na. Handa na tayo. Patay. Saan na nagdagan? Butang na na, ibut sa gilid na. Gara ka dati siguro. Kita. Pwede na no? Gigi. Pamagat siga. Matay ka na. Uy, namatay na. Napikot gud siya. Galiran na. Baling atay. Ang gawas? Natunong li. Unta na anak pa na. Ha? Man, tanaw ta. Maliit sa pagkatugan na to eh. Maliit sa pagbutang ka dito sa pikas to, hama? To. Gawas. Sa, patay na na eh. Ha? Uy, patay na na. Daulon, naka. Kaka. Dili ako. Tago na unta ko ato 15. Unta ko ato. Matay. Wara. Uy, matay. Nalipong na na oy. Ha? Nalipong na. Eh, araki sa. Lang, urog itlog. Araki. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Buangon maka. Atay mo sunod na. Upo. Dala ka puti ra budyo ko batay mapaakan. Dega. Puha man ta pare. Ay na sa atong bangan eh. Ha? Dar, pura na. Raya. Atay na nakura. Tas dagan ng atay. Ha? Isiga na. Pagmuha, dara. Abolon ni yung guna. Ha? Dagan ko sa. Ano? Oh, ilupan. Mahupo dahil kay kailangan ano? Tara, kitaan dyan. Ginamian na. Ganina, dul-dul man ang bahay. Tuwa, bilwa. Yan, lupa day. Nasa atubangan, ganina, hupo gawin eh. Nata? Patay na. Ay, Ha? patay. Ito. Sumara to. Yata, naghahanap mo nakagawas. Maliit na pagbutang ng lokay diri ato tas pikas kay damag katong naikuan wala agianan kumbaga. Nagianan ba so moto daghan nagagawas mga napo siguro to kabuok. Atar. Baso gani ka ba may makani?
May kit eh. Oh, si Claro. So, sagdal naman to, masunog itong bayad ito ah. Katong mga nagawas, mobalhin na po to. Hibaw, asa ka to, dapitan mobalhin na po. Basigan hanap po to sa dool. So, humana mga kabay. Humana guys, mara ito nga among gidaupan, giatar. Ay, hapit po to. Hapit po to may makuhaan eh. May Claro, Dixon. Sumali na yung tig video, oh. Nabago po, ay. Sama na to guys, ay.